Usa ka babaye nga hintil nangayo kang Hesus og kaluoy alang sa iyang anak nga babaye. Si Hesus misulti kaniya og usa ka tigmo mahitungod sa pagkatagbaw sa tinapay. Ang duha ka mahinungdanong mga pulong sa nag-una nga pagpakaon sa 5,000. Og si Hesus miingon kaniya, kinahanglan busgon pag-una ang mga anak, kay dili matarong nga kuhaan ang tinapay nga alang sa mga anak o giitsa kini ngadto sa mga iro. Ang babaye mitubag sa tigmo ug wala mangayo alang sa tinapay sa mga bata, ni alang sa una nga dapit. Siya nangayo alang sa ubos nga dapit sa usa ka gamay nga iro nga nagakaon gikan sa mga mumho sa mga bata. Gidayeg siya ni Hesus tungod sa iyang tubag o gitugutan ang iyang hangyo. Siya mas masinabuton kaysa mga disipulo, kinsa wala pa makasabot sa pagkalakip sa buluhaton ni Hesus. Daghang mga scholar nagtagad niini nga sugilanon nga mao ang paghitabo sa kalampusan niini nga ebanghelyo nga gisundan sa sunod nga milagroso nga pagpakaon nga nahitabo sa usa ka pagpahinungod sa mga hintil. Adunay igo nga tinapay alang kaniya, alang kanila, ug alang kanato nga matagbaw, bisan diin kita gikan o asa kita.